manan. So sa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan ng mga sukindig paminawan nining handuman ng sa kawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Paulo. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay ang maong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Today my life begins. RMN Drama presents Handumanan So sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mukining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City ang tumatatampo nagdasayan nga Paulo. Dong Paulo, pasiluan dong ha nga maglisod na may buhi ni mo dong. Saon naglisod mo sa bidinhigon sa amo. Maong nakahukumi nga ihatag ka na mo sa mong iyaan nga tiguwang na. Tiyo, Paulo, dali na ka na. di ko lo. Nga naman. Inyong basta kong ihatag sa lain lo. Kung mapulaan mo na ako ni Lola. Dili. Dili mahitabo nga ihatag ka na mo. Bisan tiguang nami pero maningkapot may nga makahuman ka sa imong pag-eskwela. Tinodla, inyong kong paiskulahon. Oo, Paulo. Eh, may eskwela ko. Aluoy, ano magod? Wala kayo mamagpapa. Wa, bata pa man ko. Nagkipiyaan ko sa kumamagpapa. Aluoy, ano man? Kung may baw. Apo, ay kahinay na bigloy-loy di mo. Ay basi dili na na mo kaya nga paiskwelahon ka sa kolehiyo. La, okay ra la. Ako naman sad ko. Makapangita naman kong pagi. Ayaw na mo pag-una-una na ako la. Dayar na akong kaugalingon. Apo, La, pwede ko munguta na. ay siya ba na, ha? Unsa magiday na itabo. Nganong gibiyaan mo ko sa akong mamagpapa. Opat ka buwan ka pa lang daw niya to. Unsa? Nangabang ubay sila si mama o papa di mo. Pag-una, malipayon sila si mama o papa di mo. Grabe ang ilang panaghigugmay. Hangtod nga nagkaanak sila. Ug napunaan pagyadugo siya nga ba o ikaw? Unsa? Sa ato pa, naapagiday ko'y usak igsuon. O, Paulo. Pero siya dihang nasakpan ni Baba di mo gamay laing bapay si Papa di mo. Way adlaw nga dili sila maglalis. Hangtod nga, nibiya si Papa di mo. O wa na gyud magpatimaw. Hog si Baba di mo naglibog sa iyang buhaton. Depressed tugod kay batod pa. Wa siya ikabuhi ninyong duha ka managsuon. Oh, Tulo na kagabi nga nadunggan sa mga silingan ang inyong mga hilak sa imong maguwang sa pagtuo nga naapa inyong mama o papa sa bay. Pero sa dihang giablihan nila ang pultahan, dito nila masuta nga kamo na lang di ay sa imong maguwang. O sa ilang pagkita ni mo, napuno ka na daw sa hugaw ni mo. O si kuya ni mo, perti ko nung pagkadaot na. kung naapa ko'y maguwang, asa man siya karon Lola. Ikaw din ako manghod. Umanay, Sa akong tanaw ni mo, murag. Mayo rin mo kahimtang. dili man eh. Panikamot lang jud ko, balag, lisod. Kay gusto jud ko nga makahumas kong pagtuon. Mayo pa ka. Nakaya ni mo musubay sa sakong daan. Bisan, lisod kayo. Kaya ako. Wa. Dali kong nadda sa mga tentasyon maong niya. Lisod yun ang kinabuhi na ko ron. Gani, may duha na ko ka anak. Unsa ni? Siguro kung nagtarong pa lang sa ko. Tingali, graduate na ko ron. Manay, Ay, natay may magutag. Mga ginikanan nga wayayo. Dili yung tatay ngunaan ni karon. Kung tarong pa lang ang atong mga ginikanan. manay.
Wa bakit planong pintaon sila? Pagitaon? Gibiyaan ganita, di ba? Ilat ang gisaligkway sa gamay pa ta. Mabitaw ang nagkabuwag na. Mura na tag iro para nila. Aw, may pagani ang tinuod ng iro. Kay dadon gyud silang amo, bisan asa. Pero kita, kung nahingawag sila na to, hagbay raw ta nilang gipangita. Pero wa, maong dadon ko gyud sa kong kamatayo ng akong gibating kalagot nila. Mani, Ay, kumusta man iyong panagkita sa imong magkuwang? okay raman la. Oh, nga naman ka? Sa tinuod la, wa mo kagibating kalagot sa kong ginikanan. Kay wa mo gyud ko'y mahinumduman nga memorya uban nila. Pero nakunahon na lang ko. Unsa silang klasiyas ginikanan nga makaako silang biya sa sama na kung upat palang kabuan atong panahon na. Maluoy lang kong magunahon na sa bata nga ako la. Paulo, Maong ako la. Dako kay ko pasalamat ninyo ni Lolo sa inyong pagsagop nako. Bisan layo na ko ninyo nga kadugo pero inyo gihapon kong gisagop ug gidawat dinhi. kana tungod kay mahal ka na mo, apo. Mao nga maning kamot yung kus kinabuhi la. Aron ko na anak trabaho. Makabawi ko ninyo ni Lolo. Ayaw na paghuna-hunaan na. Magkita lang na mo nga mahuman ka sa imong pag-eskwela. Malipay na mi ana, apo. Salamat la. Ay, congrats, apo. Salamat la. Ikaw na lagi. Asa na si Lolo? Ay, nagalain ang lawas, oy. Ay, ganahan gani unta kayo itong buoban din, pero siyaon, dili man kuno niya kaya. Ay, nahibaw na ka, tiguang labihas lolo ni mo. Lagi la. Okay na la eh. Nakasabot ako. Ay, dali, babaulit na siya kay na ako'y gisugo dito sa bay papalit og mga sudan para mo'y atong kasyawaan. Sige la. Nang, maayo kay naabot na mo. Sinoy Pedro gida sa ospital nang kagiatake. Ginoo ko. La, dali. Ato na sa Lolo. La, sukad lang nawas Lolo. Di na kay kamkaon. Ngayon, daot na kay ka. Ayaw kabalakan ako, apo. Hindi ba ikon kagabuti ka pa og boarding shop? Ola, Ay, nahibaw kong kaya na ni mo. Pag nahibaw ko matuman na ginunya ni mo ang imong pangandoy nga mamahimong nurse pohon. Nako akong pagtuo, apo. Nga matuman na ginunya ni mo imong tanang pangandoy. salamat la. Pero la, gusto ko nga kusgan gihapon ka nang higayon ha. Kay mubawi para ba ko nimo? Ay, bisan pagwa na ko ay nang higayo na, apo. Proud na kaayo ko ni mo nga nakita na ko nga ning kamot kas kinabuhi. Og nakasiguro kong proud sa kaayo turon si lolo ni mo nga nagtalaw ni mo. La, Silingan, congrats! Nurse na gid ka. ha? Naa naman ang results, naas online. Tanawa gani, naay mong pangan dito. Naa ka, apo. Ola, ikapasal ko. Yes! Nahas na yung mga pula. Nahas na ko. Ay, salamat sa Ginoo. Congrats, apo. Congrats. Oh, ngayon hilak mo kala. Luhalis kalipay, apo ko. Salamat la. Dako kayo kabahin ng akong mga apuhan kung asa mo ko karon. Kung di pa tungod nila, siguro, wasagod na karon. Maong dako kayo akong pasalamat sa Ginoo. Nga bisan layo na ko nga kadugo nila pero iladyo kong gimahal o gyatiman. Nga mura gyud og ilang apo. Dili sa iyo nang ako mga nagyan. Pero tungod sa akong kakugi og determinasyon nga makahuman sa pag-eskwela, inubanan sa pag-ampo og suporta sa akong mga minahal sa kinabuhi, mga nahimong posible ang tanan na akong pangandoy. Months after, nga nakapasar ko sa board exam, namatay si Lola. Karon, na ako magtrabaho sa usa ka private hospital
ug nakapalit na sad kog akong kaugalingong bahay ug yuta. Ug doon na sa kuy sakinan. Ano gulang nga wala makaabot ang akong lulo ug lola sa akong kahimtang karon. Binhil ng kutob, daghang salamat, Arimen. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Miggy, minyo og may anak. Tagaliluan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong ubo nga way ayo-ayo. Aron iyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Bay, nahibawa ka sa balita. Bahin sa unsaman bay? Ibalin ako nuning atong kumpanya at sunduig. Sa South nga bahin. Kunya bukid na ba kayo? Mao ba bay? Murag, murisayan gani ko anak bay kung pananglit matinuod yun kay layo naman ganita. Unsa? Mao na day. Ibalhin ko nun nila ang kumpanya sa sunod tuig. Unya, dong. Unsa may plano nimo? Huwag ko mahibaw day eh. Kung pananglit tinuod man gani, murag, lisod gini sa kumbahin day. Nabiyat ta sa North. Kunya, bukid pagid kuno kayo na. Mao ba? Pero di lang sa tang maghuna-huna na day. Sunod tuig, mamasad. Kunya na lang na ito una-una ng problema, kung na. Dong. Ibalin nyo dito bay. Magpasa ko resignation letter sunod semana bay eh. Sigurado gi ka na ba? Oo bay eh. Bisa pag dili ko magmotor pa daw dito bay, murag. Nagkansig yapon ko mag-commute. Pilar man tayo sweldo na to eh. Mayon tatog, muhat lag allowance para ana. Kung dili man. Mangita law lang trabaho ba eh. Ubisan unsa nga ako muna naan nga pwede na akong kakwartahan. Bay, Ikaw, dong. Kung unsay tanaw nimo nga maayo. kaya ko una-una day nga magkabalhabal na lang ko. Doon naman ko'y kailang nga nagkabalhabal. Nya, okay naman sa kunang kita. Mao ba? O sige, soy. Klitin ako, kuya. Salamat. Salamat, day. Salamat yung taon sa Ginoo. Kay okay-okay lang kita ng kita sa ulang simana na ako nga pagpamasahiro. Hayog naman, day. Padung naman, day, pagkalasay sa buntag. Paulin ako. Dayo. Nya, ikaw na bahala sa papangumpraan, ha? Ay, salamat, dong. May gani kay okay imong kita ron. Lagi, day. Salamat talas ako sa Ginoo yung taon kay buyag-buyag yung taon. Daghan itong pasahero ron. Di ka mamahudaan o nakamatog? Dili lang sa day. Natog lang sa ako kay mura matagak na gina akong mata sa kaduka. Sige, sige. Paway na lang dito sa kwarto ka. Ganina na ka din, bay? O bay, mga tulog ka oras ko tambay din ay. Ha? Ano naman? Pwede kay pasahero? O, marag na arbi gihapon bay. Pero duda ko, piktado yun ang mga habal-habal ron kay taghan naman ang nanggawas sa mga online app ko. Nga anak lang magbuhok o kasakyan ang mga pasahero ba. Nya, mas minus man kung magbuhok sila kung taning habal-habal. Mao ba, bay? Kita ang taglaing kapangortahan na bay. O, pili bang po nga mag-apply ta ng mga mototaxi ride apps. Pero mao lagi, hassle man. Kaya kinahanglan man nga magpa-professional sa imong lisensya. Nagka-apply na. O, gawas lang kung professional daan ang imong lisensya. Aw, kining ako bay, non-proof man eh. Na, malas ka bay. O, kung ganahan juga, gasto juga na aron mga professional ang lisensya mo. Bay. Sukad lang nga daghan na kaayo og mototaxi ride online applications. Mihinay gyud ang habal-habal. Mas gusto naman gud sa mga pasahero gud nga mag-book na lang sila online kay makita nila ang details sa driver for safety purposes. Unya, mas barato pa gid kumpara sa habal-habal.
Maong nagulgid kaayo ko, kay naglibog ko. Unsa na siya buhaton nako nga pangwarta, aron padayon gihapon ko nga makasuporta sa kong pamilya sa ilang panginahanglan. Ugon niya. Pasensya na gid kay Day, ha? Dong, nagpangayo pasensya. Uy, di man na mo kontrolado, good. Doon naman gyud panahon nga kusog, sahay hinay, sahay kani, wa gyud. Salamat gid sa pagsamot, Day. Na, giubo naman kag maayo, uy. Paway lang sa, uy. Ay lang sa pamasahero, kahit kay kag ubo, Pero Day, Ay nalang lagi kabalaka. Doon ako'y kitipigan nga kwarta diha. Maulang sa niya itong gamiton pang konsumo. Ako lang ng budgeton pag-ayo aron maigo na to usa ka semana. sure ka, Day? O lagi. Kinahanglan sa kang mupahuway kay duda ko. Murag panuhot yun na nimo ba? Kuhaan sa tagagtambal be para sa ubo. Salamat, Day. Tung. Nagsige kag inom sa imong tambal? O Day, sige man. Ambot na sa buhaw, eh. Mura migrabe na may noon, eh. Mag-usa na sa kasimana. Mura ko may kaayuhan. Hiloton na kapialit be. Tung. Magduha naman kasi mana. Huwag hapon na mawa imong ubo. Wala man gid, Day. Wala man siya kadagabiin na pinagbugnaw kay palahon. Pa-check up ka ta. Ayaw na, Day. Maayo na lagi ni. Magagasto tag maayo anak kung magpa-check up pag ko. Tung. Nga naman eh. Sakit na kaya akong tutunglan sa pag-inubo. Dugo. Sa tinuod lang, wa ko musulti sa kong asawa nga nag-ubo na kong dugo. Kay dili ko gusto nga babalaka siya o dili sa ko gusto nga makagasto mi. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Normal pa paghihapon kung moabot og duha ka semana ang ubo? Miinom na kog tambal para sa ubo. Pero wa man gyapon epekto. Gani murag mas mikatol pa mahinuon ang akong tutunlan. Posible ka ha nga wa mo patuo sa tambal nga akong giinom? Unsa man kadi ay ning klasiha sa ubo? Nga wa gyud ayo-ayo. Bisan og gimlanan akong tambal. Ikaduhang pangutana. Kulbaan ko basin kung TB ni, kung tuberculosis. Unsa may simptomas kung naa ka ini? O di masinin ako makuha? Takod-takod na ba ni o kaliwat? Posible ka nga takod ning akong gibati? Ilabi na kay mamasahero ko og habal-habal? Unya, matubang kog lain-laing pasahero kada adlaw? Ikatulong pangutana. May ubo kog kausa nga naidugo. Dili may naundaghan ang dugo. Wasa ko kasiguro kung dugo ba gini. Nga dunay ilhanan kung naunsa gid ang sasud nako. Sa akong hunahuna, pasin posible pod nga nasamad ang akong tutundan sa sige nakong ubo tungod sa kakatul. Kung saan man ako pagkaibaw, nga okay ra ko. Doon na ba'y libreng check-up para ini? Ikaw pa ito katapusan. Samtang wa pa kumaybaw kung normal ra ba ni nga ubo o dili. Unsa may angay na kung likayan? Doon na ba mo'y ika-suggest na ako nga tambal nga pwede na kong soyag inom? Kibasig mo patuo na ang akong ubo. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Migi. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Anay na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook
account, kini ang akong suliran. Official writer's page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR, Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga it is okay to feel weak. It does not mean you have failed. Kapoy lang ka pero pagka mo surrender. Ang inyo day mga legal mga problema ato nailanbatan ang andam mo tagana mo tambag yana. Ang ato matatampo ko daw si Miggy. Minyo ni siya na si duha nga sa mga anak taga Liluan, Cebu. Musta naman day mga paradyang pamilya des Compostela no? O inaot nga katong biktima sa Kutkut Liluan nga baha naka-recover na yung taon mo no nakana magyud ko sa Garing Konsolasyon probidang luoya gida no amot og kag naka-recover na ba karon so regards dia sa Garing Konsolasyon dia sa NA Shooting Range no dugay na ko kabalik dia si Roxanne Mayol o si Renegio Mayol nga naa diha nagpuyo sa Argao si Nikki, si Nina, Ariel, Ralph o Campo ang mga taga Sikihor musta daghan na ra ba ning ilang gisulat na itong nag-lecture ko sa about diabetes, no? Ya, sa barangay Kang Hunong, Sikihor, nindutar ba ng inyong lugar da Sikihor? Oy, nakana ko, tagang kayong mga foreigners. Nindot kayo inyong mga beaches da, no? Mga, daghanar ba na ako lang paspason na, mga Apyang, mga Lumangtod, Dipas, Paghasyan, Balanay, Katilyon, no? O Maghanoy, Barangay Kaitikan, Sikihor, si Wilma Silem, Marilo Agan, Dicky Bagyo, Sharis Jean Suminget, Jane Hazel Pistilios, diya sa Kaitikan, Sikihor. Salamat kayo sa inyong pag-abi-abi na mo. Diha sa pag-anha na mo diha no. Og sa pag-ari po ninyo diri sa Cebu City, no? Okay, so going back to our sender si Miggy, no? Ako lang ning paningkamutan Miggy, matubag na ko ni no. Mga pulmonologist yung sakto gimutubag niya ni pero may pulmonologist diri sa akong tapad, pwede ra po ako god. Kutob ra po sa akong mahiwalaan, no? So, unang pangutana ni Miggy, normal pa ba gihapon kung moabot og duha ka semana ang ubo? Niinom na kog tambal para sa ubo, pero wala mang gihapoy ipik. Gani, murag, mas nikatol naman hinuon ang akong tutunlan. Posible kang wala mo patuo sa tambal lang akong giinom. Unsa man kada ay ning klasiha ubo nga wala man gay ayo-ayo bisan kung giimnan na akong tambal. Well, I do not know Miggy kung unsang klaseng tambal lang imong giinom. O kinanglan na kung gihilantan ka ako yung kasugyot nga kinanglan na kag antibiotic no kay kung pag-inom lang kag tambal cough syrup nya walay antibiotic labi nagnaagay infeksyon upper respiratory tract infection pananglitan kinanglan ka og mga antibacterial no azithromycin pwede amoxicillin doxycycline mga cephalosporin pwede na makapatay sa kagaw no kung ordinary ubo lang way hilanat, basig allergy lang, antihistaminic, pwede. So, kining pag-inom ko na itong tambal, depende man ni sa rason, nga nung giubo man ka. Basin og, i-atake lang ka ng-allergy or I do not know kung naaba kay asthma, no? So, depende na sa unsang klase nga ubo. Kung ang imong ubo mo lang tuddag mga semana, pwede bang magpa-chest x-ray ka, no? Ano naman ka sa Liluan, no? Daghang kay mga doctors dahil sa Liluan, Mandawi. Chest x-ray. Daghang kayo makuha ng mga informasyon. Barato ra ba yung chest x-ray? Makita na to kung unsa bagay kahimtang dahil sa imong baga. Basig naa na si Mr. TB Basilay. Ha? I'm not, waka na ko gitunglo ha, pero posible nga naa ni siya si Mr. TB Basilay. Ha? Kay airborne ba yan ni si TB Basilay? O mulupad ni sa hangin kung naaka-dool sa usa ka tawo nga positibo ang gitawag na tuog pulmonary tuberculosis or COX infection. So, we cannot easily roll that out. Okay? Ma-roll out lang nato na siya kung magpa-T6 ka, sputum exam, masuta kung magkinanglan na baka og quadruple drug therapy, no? Katong inase, pyrazinamide, itambutol, o rifampicin, no? Mao na akong mibalaan sa tambal sa PTB. Kana kung PTB, ha? Wa ko mag-iyon PTB imong sakita, depende sa laboratory result. Kaduhang pangutana, kulbaan ko basin kung mahog yun. TB na ni tuberculosis. Unsa may sintomas kung TB na ni? Asa man ako makuha? Sa hangin ni siya, airborne. Taod-taod naman good. Saan takod-takod ba ni o kaliwat? Yes. Mutakod
po ni siya because madam ni sa hangin ug naepektibiyon sa inyong balay, posible mo mahurot kung dili nyo i-segregate ang mga gamit niya, kung di mag-ubo-ubo siya na mo sa dool, posible mo matakdan mahurot mo diya. Posible ka nga takod ni ilabi na nga masahero ko og habal-habal kunya matubang kung laing-laing pasahero kada adlaw. Posible, no? So ako na ngayon magpa-chest x-ray ka or magpa-sputum exam. Kay kung pananglitan positive, I'm not sure kung up to this point in time available pa ba ang anti-TB medication sa atong mga barangay health centers, no? Sa una naaman ng quadruple drug therapy sa TB. Pero kung wala, ari mo sa mga government hospital, no? So liluan pwede mo matog Danao, no? Mao naman ang iriya di anay provincial hospital na to da sa Danao nga dako. Kay kung ari mo Cebu City, congested bu kayong Vicente Soto. Ha, diha na lang mo Danao o Mandawi ba? Okay? Sunod nga pangutana, niubo ko unsa niubo ko kausa nga naay dugo. Dili man hinuon daghan ang dugo. Dili sad ko sure kung dugo ba ni nga naay infection o something sa sulod, sa sud. Sa akong unahuna, basig posible po nga nasama ng akong tutulan sa sige na akong ubo-ubo sa ubo sa katol. So am na ko bakahibaw nga okay na ko. Doon na ba'y libreng check-up para ani. Sa mga government hospital, Migi. So kung ubo kang dugo, ang toteng gitawag pinulungan sa mga doktor o hemoptysis. Ako balikon, hemoptysis, ubo-ubo, luwa, nga nay dugo. Kung nagsuka kag dugo, kung dili siya ubo, kundi suka, bitawag na namo og hematimisis. So these are mga medical terms. Ito sa mga estudyante nga gustong magdoktor, mga nurses, mga medical term. Ubo-ubo nga nay dugo, hemoptysis. Suka nga nay dugo, hematimisis. O hematimisis, posible na kay internal ulceration. Kung ubo-ubo nga nay dugo, posible na kay problema sa imong baga o sa imong respiratory passages. Na? Nahanay tambal, o depende ang tambal sa resulta sa laboratory check-up. Government hospital lang, kay para dili kayo gabi. Ha? Chest x-ray, sputum exam, mahibalaan kung unsay tinuod nga hinungdan ni mong ubo-ubo. Sulod nga pangutana, samtang wala pa ko makahibalo kung normal ra ba ni nga ubo o dili, unsa may angay na kung likayan. Likayan mo nga makipaghalubilo, makig-close sa mga other family members para dili sila matakdan kung pananglitan PTB ba yun eh. Doon na ba mo ikasuggest na ko nga tambal nga pwede na kong suwayan o imnon kay basin mo patuo na ang akong ubo. Well, daghan kay tag mga cough syrup available, no? Pwede ra ganit pag mag-inom og mga antihistaminic, no? Unsa may mga cough syrup available na Ubitusin, Tusiran, ay madaghan na siya, no? Pero wala na kung pananglitan gani positibo ka o PTB, more than that ang tambal. Katong quadruple drug therapy, baliko na ko, INH, rifampicin, itabutol o paracetamide. So mao na ang tambal. Unya likayan mo ang imong mga gamit sa balay i-segregate, ilain, dili kayo artita, no? Ilain. Unya kung naamoy kwarto nga medyo isolated sa kadaghanan, dito lang sa ka, pending upon the final diagnosis, kung unsa magyud ang hinungdan sa imong pagsigig ubo-ubo, labi na kay naa kay hemoptysis, no? Yang ubo nga naidagang dugo ang luwa. Alright? Hinata kasabot kasong ospital mo Migi diya sa Liloan, Cebu. Ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Batan. Daghang salamat sa Pamulo Baser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Maudison Wide Tatakareman. Daghang salamat o maayong